Nagpositibo sa COVID-19 ang usa ka taekwondo instructor nga taga Barangay Poblasyon, Bindoy, Negros Oriental. Walay history of travel ang 48 anyos nga lalaki nga gituhuang natakdan sa iyang mga kliyente isip collector sa usa ka life plan company. Gisusi pa usab kung nagpadayon ba kini sa pagpanudlo og martial arts. Matod sa Provincial Health Office, nagluya ang mong pasyente apan di magpada sa ospital. Hinungdan nga gi-isolate siya sa ilang pinuy-anan. Gi-lockdown na ang pipila ka mga panimay nga mga silingan ug sa mga nakahimamat sa pasyente. Nagpadayon usab ang contact tracing ug disinfection sa mga dapit nga iyang naadtuan. Ang pasyente mo'y usa sa unom ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental. Diin upat niini pulos mga locally stranded individuals. Sa pagkakaroon, ang lalawigan sa Negros Oriental adunay kinatibuk ang 114 ka mga kumpirmadong kaso sa COVID-19. 97 ang naayon na, upat usab ang nakalas ug 13 pa ang mga active cases.